buntag mga kasyano. So niami diri sa Mount Sinai. Grabe gid, bugnaw kaayong lugar bay. Mura kag nas bagyo. So tara sila oh. Mupay pagmata namo kay grabe kag kusog ang hangin. So suroy-suroy taning Mount Sinai. Grabe ka tugnaw. Oh. Niyata diri sa chapel. Grabing hangin. Dot kayo. Woo! The best. So, guys, may buntag mga kasyano. So, niyata karon diri sa pasaka sa Mount Sinai. So, kung makita ninyo, naihagdanan, no? Sa likod. So, sa kaon nato na para muna ang entrance pa sulod sa Mount Sinai. So, tara, sakaw na to. Okay, saka na ta. Medyo hangak ni. Kay habog man. Patangas. Medyo hangat gid. Padayon ta sa taas. So, nindot na yan, mga bato-bato. May file, patiban. So makita niyo na mga kasyano, no? Sa kilid pwede mo diyan magpa-picture, tanaw sa mga view. So nindot kayo. So diri nimo makita, no? Welcome to Mount Sinai. Whew. So diri pa lang nindot na ang view. Kita niyo palibot. Nindot kayo. So diri pa lang sa entrada sa saka, nindot ng view. Ma-appreciate nimo ang bukid, ang color sa mga palibot. Ang color sa nakapalibot nimo, green. Nindot sa imong panglantaw. Labi sa mga bukid-bukid, ang form sa mga bukid-bukid makita nimo. Nindot kayo. So, padayon ta sa unahan. Pagsalag sa langgam ba nga dako. So pwede ka di mag-picture. So pang Instagram, so nindot siya. So nay nakabutang diri The 10 Commandments of God. So muna siya, no? So tanaw mga palibot mga kasyano. So ma-feel nimo ang hagpas sa hangin sa imong lawas nga grabe ka bugnaw. Ma-relax giga. So makita nimo mga kabukiran nga bahin. Dito sa unahan makita pud nimong kadagatan nga bahin. So makita nimo ingon anak kanindot. So dire pwede pud mo magpa-picture diring dapita. So na siya kanang gipurma nga tulo ka heart. Then ay nakabutang nga Mount Sinai. So muna siya mga kasyano. Day. Unsay kasulti nimo sa Mount Sinai? Nindot, tsada, kuan, maka good vibes. Kay kung
nature lover ka, ma-appreciate yun ni sulit kaayo. Sulit yung pag-anhi, kung ano ka kanang adventure seeker, na ba? Overlooking, oh. Kita nimong iligan. Tes mura kag nasa kuan. Kanang parang makabot ra nimong clouds, char. A few moments later. Okay, mga kasyano. Grabe, nag-fogs. Nindot kiisoroy diri oh. Oo. Ga-fogs lugid siya. So di na makita ang background. Grabe. Ano? Nata sa Bagyo ani. Tag-iya. So suroyo na to ang palibot nga nagka-fogs. So, gi-invite among tanan nga magbisita diri sa Mount Sinai kaya nang ninduta. O gawas ana PS pagdala mo jacket, comforter, o kaya mga baga kung kanang namoy pang winter bitaw nga mga mga jacket. Nadala to yung winter jacket diri di ba? Tsada kay tas pwede mo mag-tent diri sa gawas. Then pagkabuntag bitaw tsada diri mga pip. So mura to gi-invite among tanan og please like and subscribe also sa YouTube channel ni Jay Deloso. O paki-like na lang po sa mo ang page ni Jay and Vlogs. Thank you. Okay. So magnaog nami. Paingon namin sa simbahan. So magulat mi sa sakyanan. Kay sundoon mig sakyanan. Kay medyo layo gid siya. Okay mga kasyano. Okay. Panaog nami. Ada ramer ito na eh. Yan rider. Uy, tuyok man. Udah kita sa lande. Temputi ba? Kamu na pa biya. Video. Nasilpi mo na ko video. Video nasilpi.